Sa laing balita, miabot nag 186 milyones ka pesos ang namugna nga danyo sa El Nino sa probinsya sa Sugbo. Apan ang kantidad pasiuna lamang kay naglangkob lang kini sa 22 ug sa 51 ka mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Si Chona Carion sa report. Sa gipahigayong Provincial Rapid Assessment sa mga lungsod ug madakbayan sa lalawigan sa Sugbo, usa sa labing apektado maong lungsod sa Compostela, din gibanabanang moabot sa 172 milyones pesos ang danyos mugna sa El Nino. Samtang moabot usab sa 4 milyon ka pesos ang gibanabanang danyos sa pananom sa lungsod sa Asturias tungod sa kawalay igong supply sa tubig. Nahubsa na og tubig ang mga tubo ug mga atabay. Apan matud ni Baltasar Tribunalo, hepe sa Provincial Disaster Risk Reduction Management, nga 22 pa lang ka mga lungsod nga apektado ang ilang nasumada nga mga danyos. Gibanabanang moabot sa usa ka gatos ka ektaryang luna ang apektado sa forest o grass fire, matinuyuan man o tungod sa aksidente. Giawhag nila ang mga nag-iya og luna sa paghimog fireline. 186 million pesos na ang inisyal nga danyos. Apan giangkon ni tribunalo nga kuwang ra kaayo ang 24 million pesos nga quick response fund nga gamiton alang sa mga naapektuhan. Ang estimate nakuha na to karon 186 million. Nahadlok ko nga mas mutaas pa na siya baka ni kay pipila ra gud ni siya. No? Unya these are mangga, nabombahan, nalanay, asa na nalaos. Unya dili sila makakuan, no? So mo na nya mais. Samtang miauhag si Governor Hilario Davide III sa Provincial Board nga moduso og supplemental budget alang sa mga biktima sa El Nino. Idugang kini sa Quick Response Fund nga 24 milyones pesos. Giauhag usab ni Davide ang COMELEC sa paghatag na og exemption aron magamit ang pundo. Well, we will find out from the budget department, no, kung asa ta makakuan. There are some items nga nga pwede nato ma-realign to kuan this contingency. Chona Carion, Balitang Bisdak.